matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlawng Huwebes sa Pizza 17 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Dunay B. Ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, lalaki na aktuhan nga naghupot og shabu. Langaw kon langyaw nga drug pusher sikop sa bypass operation. Pasyente sa barangay dito Kalan nga dili kalakaw gibisitahan sa Oplan bisita. Retired Police General Istumo planong magpasaka og reklamo batok kang alias Totoy. Jole Dondon Patigungan gipanghimakak ang koneksyon sa war on drugs sa Sabongero killings. Philippine Army nagpahigayon og maritime air patrol sa mga kadagatan sa Mindanao. Sa gawas sa nasod, Japan pahugtan ang ekonomikanhong pakig-alyansa niini sa ASEAN. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gatusan ka mga Muslim sa Indonesia nagrally batok sa pagkatukod sa usa ka tigumanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop si alias Regan sa operatiba sa Police Station 4 alas 4 sa nakalabayng hapon. Dihang garoving ang mga otoridad sa Purok 5 Barangay Tambakan sakop ni Dakbayan Siligan dihang ilang natugbuan. Si Regan sakay sa usa ka bisikleta. Tungod kay taas ang pakete og migimaw. Gikan siyang kamot. Maong nakita sa mga pulis. Miangkon siya nga iya kining napalit sa kantidad nga 1,800 pesos. Sumala pa niya ikaduha na kini nga higayon nga siya nasikop o kasamtangan siyang ginitinar sa pulis sa Station 4. Nadakpan si alias Paul sa gipahigayong bypass operation sa operatiba sa Regional Drug Enforcement Unit alas 11:45 sa nakalabayng gabi. Napalitan siya og usa ka pakete nga gituang shabu nga mobalor sa 1,000 ka pesos. Nakumpiska usab gikan kaniya ang laing 8 ka dagkong pakete. Gibana-bana nga motimbang kini og usa ka gatos gramos og mokantidad sa 680,000 pesos. Si alias Paul lumulupyo sa Zone 1, El Salvador, Misamis Oriental. Sumala pa niya ikatulo na kini nga higayon nga siya nagbagsak o nagtumot og shabu dinhi sa Iligan City. Lakip sa nakumpiska mao ang iyang service vehicle nga Hyundai color pula. Kasamtangan siyang ginitinar sa pulis sa Station 1. Nakadawat og tabang gikan sa LGU Iligan pinagi sa Oplan bisita nga programa sa kasamtangang administrasyon ang usa ka pasyente nga dili makalakaw tungod sa genetic nga kondisyon. Nagpasalamat si Cecil Damas 36 anyos nga taga barangay dito Kalan nga nabisitahan siya sa mga representante sa Oplan bisita aron makita ang iyang kondisyon og mahatag ngadto kaniya ang iya ang gipangayo nga MRI treatment. Sugyot usab kini ni Dr. Charles
Marquez, Medical Officer 3 sa City Health Office aron nga ma-assist ang tinud-anay nga sakit sa pasyente. Gawas kang Cecil Damas, gibisita usab ang tulo ka mga pasyente sa mga barangay. Diin gitagaan kini og susamang serbisyo medikal, bugas o mga gamit sa panimalay o pinansyal nga tabang pinaagi sa Social, Welfare and Development. Balita sa kauluhan, plano ni retired Police General Jonel Estomo nga magpasaka og reklamo batok sa whistleblower nga si Jolie Patidungan alias Tutoy nga naglambigit kaniya sa kaso nga nawalang sa bungiro. Sa usa ka statement, gisulti ni Estomo nga giandam na sa iyang mga abogado ang tukmang kaso batok kang Patidungan kalabot sa sumala pa niya ay malisyoso og walay basihanan nga pagpasangil batok ato kaniya. Nagtuo si Estomo nga mulutaw paghapon ang kamaturan. Nauna na nga gipanghimakak ni Estomo ang pagkalambigit niya sa pagkawala sa mga sabungero human nga pangalanan siya ni alias Tutoy. Kauban sa 17 kauban pa nga mga pulis nga nadawit o nalambigit sa nasuyng kaso. Sumala pa kang Estomo magpresentar siya og ebidensya aron limpyuhan ang iyang pangalan. Tungod wala sumala pa igong pagpamatuod nga nalambigit sa iya ang pangalan sa kaso, sa iya ang pagpasaka og complaint affidavit sa headquarters sa National Police Commission Napolcom niadtong Lunes dinhi unang gibulgar ni Patidungan nga si Estomo ang miyembro og gitawag nga Alpha Group o mga higala sa negosyanteng si Atong Ang giakusahan usab ni alias Tutoy nga utok sumala pa sa pagkidnap sa mga sabungero. Gipakuyanap usab ni alias Tutoy nga si Estomo ang nagrekomendar kang Ang nga patyon siya human siyang mipahawa isip close aid ni Atong Ang. Gipanghimakak sa state witness o whistleblower nga si Jolie Dondon Patidungan nga adunay kalabutan ang war on drugs sa nakalabayng administrasyon sa nahitabong pagkidnap o pagpatay sa mga nawalang sabungero upat ka tuig na ang nakalabay. Kini ang iyang nahimong tubag sa pangutana ngadto kang Patidungan mahitungod sa mga nahimong pamahayag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga mahimong adunay kalabutan ang war on drugs sa administrasyong Duterte sa kaso sa mga sabungero. Sumala pa kang Patidungan, nagtuyok-tuyok lamang ang sasabungan ang kaso sa nangawalang sabungero og walay kalabutan sa droga o bisan unsa mang ginadiling droga. Hinuon adunay kasayuran usab siya mahitungod sa pipila ka mga personalidad nga nalambigit sa kampanya sa nakalabayng administrasyon. Ang dili una niya kini plano nga ibulgar sa publiko tungod kay sumala pa niya dili kini konektado sa kasamtangang kaso nga sulbaronon pa sa otoridad. Samtang ang mga pulis usab nga iya ang gipanghinganlan ang pipila lamang ang makuha sa mga drug lord o tighipos usab sa mga nadamay sa kampanya kontra droga sa administrasyong Duterte. Kini usab ang unang higayon nga nadungog mismo sa National Police Commission Napolcom Commissioner Vice Chairperson o Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan ang mahitungod sa koneksyon sa war on drugs sa kaso sa mga sabungero. Sumala pa niya nga basahon nila og tarong ang mga affidavit nga nasumite ni Patidungan og magpahigayon og lalom nga investigasyon aron masiguro nga ang tanan kinahanglan nga masayran nga tinuod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipamahayag sa nasod sa Japan nga andam niining pahugtan ang ekonomikanhong pagig-alyansa dinhi kauban ang mga nasudnong miyembro sa Association of Southeast Asian Nations. Kini nga desisyon gipamahayag sa Japan human nga nagpatuman og taas nga taripa ang nasod sa Amerika ngadto sa ubang kanasuran apil ang mga kaalyado nga nasod niini kauban ang mga miyembro sa ASEAN. Apil ang mga nasod nga China, South Korea, niapil usab ang nasod sa Japan sa gihimong pakigpulong alang sa pagtambayayong sa mga isyu nga ekonomikanon, seguridad o maritime. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagprotesta ang gatusan ka mga lumulupyo nga Muslim sa nasod sa Indonesia human nga gisugdan ang pagkatukod sa usa ka katigumanan.
Kung sumala pa sa mga Kristohanon nga nakumpleto na nila ang gikinahanglan nga mga permit o nakigpulong sa lokal nila nga mga opisyalis aron ipahibalo ang pagtukod sa tigumanan o ang plano nila nga maghatag ang simbahan o agianan isip right of way sa mga katawhan. Apil sa nasong requirement ang 60% nga community approval sa mga katawhan aron matukod ang simbahan. Ang naasoing protesta nagresulta sa kulang nga pagpahibalo sa mga opisyalis ngadto sa mga katawhan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Krising gimanaban ang anak kini mahimutang sa 530 kilometros sa sidlakang bahin sa Juban, Sorsogon. Samtang ang nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga dunay pagkusukoson ini nga 70 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Unya ang hanging habagat padayon makaapektar sa Mindanao ug sa western section sa Luzon ug ingon man sa Kabisayan. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, Quezon, Dinagat Island, Surigao del Norte, Western Visayas, Negros Island Region, Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, ubang bahin sa Mimaropa, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug ubang bahin sa Caraga, La Union, Pangasinan, ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa tropical depression nga Krising og sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon anaa sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:35 ug mosapon niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James versions sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa ato balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.